Nakigduyog ang mga sundalo, pulis, taga-Coast Guard ug mga sakop sa media sa gipahigayong bloodletting activity para sa mga pasyente sa dengue nga na-admit karon sa hospital sa Zamboanga City. Padayong nakadagan ang mga dengue patients sa Zamboanga City Medical Center tungod sagad niini gi-refer sa laing mga ospital sa Region 9 sama sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, Sulu, Basilan ug Tawi-Tawi. Sagad sa mga pasyente ay naa sa edad 0 to 11. Tungod puno-puno ang pediatric ward, bisan mga hallway gibutangan na og mga katre para sa mga pasyente. Gani gipailam na sa state of calamity ang probinsya sa Zamboanga Sibugay tungod sa dengue. Busa may responde na ang Western Mindanao Command pinagit sa pag-apil sa gipahigayong bloodletting activity nga giapilan sa mga sundalo, police, Coast Guard, miyembro sa Eagles Club ug mga media nga sakop sa Defense Press Corps sa Westmincom ug Zamboanga Press Club Incorporated. Kung kaniadto para sa mga samarang sundalo ang ginadonar nga dugo sa mga sakop sa Westmincom karon alang na kini sa mga pasyente nga nagkadengge. Mag-donate ng dugo.